Subay sa paghandom sa ika-81 nga kasumaran sa Araw ng Kagitingan, gihatagan og pag-ila ang mga World War II veterans sa Sugbo. Gipasiugdahan kini sa Visayas Command kon Viscom ug sa Philippine Veterans Affairs Office sa Sugbo. Lakip kanila ang 101 years old nga si Sotero Librero nga bisan sa iyang pangidaron, tinaw pa manulti og misaysay sa iyang mga kasinatian. Medyo siaw si Lolo Sotero nga usa sa iyang mga hiyas nga nilungtad siya ni ining pangidaron. Uban kaniya ang ubang mga war veterans nga nakigbisog tungod og alang sa nasod. Samtang adunay exhibit ang Viscom sa ilang mga nahimo ug sa mga panghitabo kaniadtong nilabay mga katuigan. May kong mata, di siguro akong kita. Iyon, pag-unsa, pagka nakunang-una sa dago. Ako kalipay nga. Di pa dagat pag kinabuhay ng panahon na. We were made to build bridges, road, houses for the poor, reforest areas. This is in commemoration with the war veterans po natin. We know that they fought during the World War II, and we are here also to rekindle what transpired during that time. Ang benefits nila, sir, nga gihatag sa among opisina, especially sa atong World War II veterans, na sila monthly regular pension nga 21,700. Yes, sir, sa atong opisina. Unya, 100% ang among ihatag nila nga reimbursement if ever admitted sila or confined sa atong hospital.